panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Para sa kanino. Kaning misaha ato ning gihalad pagpasidungog sa mahal nga Birhen Maria ining adlawng Sabado. Special sad ni nako nga gipahinungod isip pasalamat tungod sa gasa sa akong ordinasyon sa pagkapari nga gisaulog nako karon sa ika-20 years na. Sa mo malipay, sige lang. So, happy anniversary. Salamat na tunta na malit mog slot. Nya kay ako, man ko'y laing gipasanginlan aning akong pagkapari. Naisod ko at age 31 ang mahal nga Birhen Maria. Labi na dito sa Guadalupe, kay dito man ko nag-alagad so sa mga 12 katuig na akong pagserbisyo sa parokya hangtod ni sulod ko sa seminaryo. Ako sang iyampo din hinining maong misa ng ako mga kauban sa ordination 11 kabuok. Unya ang tanan nga mga nakatampo aron mahimong malampuson ang akong pag-eskwela seminaryo, mga benefactors, donors, ang ako sang mga katawhan nganing tabang nako hangtod karon nga mao kamo mga parishioners, mga workers sa parokya, sa ako mga na-assignan nga mga lugar nga naay inyong mainitong pagtabang nga nakadasig. Labi na sa ato mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang aning pamalit og slots. So inaton ta mahuroting atong slots karon og halin aron nga mas malig-o ning atong pangalagad. Ato sang iyampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga unta ang atong mga leaders magbansay sa ilang kinabuhi diha gyud sa pagpalambo sa gingharian sa Dios, dili pagpalambo sa ilang mga kinabuhi diha sa salapi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong og sa buhat, og sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel og mga santos og kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Kristo kaluy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Magampo kita. Maluluyon nga Dios liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa, gikan sa ikaduhang basahon sa mga kronikas. Human mamatay si Huyada, ang mga kadagkuan sa Huda miadto ug miyukbo sa hari o gitagad sila sa hari. Unya, gisalikway nila ang templo sa Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan, ug nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos ug sa mga larawan sa Dios nga si Asera. O tungod sa ilang kalapasan, ang kaligutgot sa Dios miabot sa Huda ug sa Jerusalem. Apan gipadad-an silang mga propeta aron pagdala kanila balik sa Ginoo. Gimaymayan sila sa mga propeta, apan wala sila manumbalig. Unya si Zacarias, ang anak ni Huyada, gigamahan sa Espiritu sa Dios ug mibarog siya atubangan sa katawhan ug miingon kanila, mao kini ang giingon sa Ginoo. Tungod kay gilapas ninyo ang mga sugo sa Ginoo, wala kamo muuswag. Gisalikway kamo niya kay gisalikway man ninyo ang Ginoo. Apan naghiusa sila bato kaniya, ug sa sugo sa hari gibato nila siya dito sa hawanan sa templo. Nalimot si Hari Joas sa kaluoy nga gipakita kaniya ni Huyada, amahan ni Zacarias, o gipapatay niya si Zacarias. Sa dayon ng kamatay ni Zacarias, miingon siya, ang Ginoo mao'y manimalos kanimo. Sa pagkatapos sa tuig, ang kasundaluhan sa Syria misulong kang Joas. Miabot sila sa Huda o sa Jerusalem, o gipamatay nila ang tanang kadagkuan, o gipadala nila ang tanan niyang nailog ngadto sa hari sa Damasco. Bisan tuod yutay ra ang kasundaluhan sa Syria nga misulong, gitugyan kanila sa Ginoo ang kasundaluhan sa Huda, bisag daghan sila kaayo kay gitalikdan manila ang Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan. Busa pinaagi kanila, gisilutan sa Ginoo si Joas. Sa pagbiya nila kaniya, gibiyaan nila siya nga may grabing mga samad o gibudhian siya sa iyang mga sulugoon tungod sa kamatayon sa anak ni Huyada nga pari o gipatay siya diha sa iyang higdaanan. Busa namatay siya o gilubong nila dito sa syudad ni David. Wala nila siya ilubong sa lubnganan sa mga hari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kanunay ang pingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Sa kanunay ang pingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Nakigsabot ako sa kong pinili, nanumpa ko kang David, akong sulugoon. Sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwat, o pabarugon ko ang imong trono, latas sa tanang kaliwatan. Sa kanunay ang pingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Hangtod sa kahangturan ang pingan ko, ang akong kaluoy alang kaniya. Ug ang akong kasabutan uban kaniya, mubarog nga malig-on. Himuon ko ang mga kaliyang kaliwat,
mulungtad sa kahangturan, ug ang iyang trono ingon sa mga adlaw sa langit. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Kung ang iyang anak mubiya sa akong balaod, o dili maglakaw subay sa akong mga sugo. Kung lapason nila ang akong mga gimbutan, o dili nila tumanon ang akong mga kasuguan. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Ang Ginoo maanaak kaninyo. Manasab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon ug sa inyong imnon aron mabuhi kamo, o sa inyong ibiste. Kay dili ba mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba kamo mas bililhon pa kaayo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka makadugang sa gitason sa iyang kinabuhi. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste, tanawa giunsa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago ni maghabol aron makabiste. Apan sultihan ko kamo nga bisan pagani si Solomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sa sunod adlaw malaya ug isugnod sa hudno, kamo pakaha pagkadyutay ninyo pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka kun asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kini mga butanga gitinguha kanunay sa mga pagano. Ang inyong amahan nga atua sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton,
ug ang ubang mga butang ihatag kaninyo niya kaninyo. Busa ayaw kamo kabalaka sa mosunod nga adlaw. May kaugalingong suliran ang sunod adlaw. Busa ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa dihang may desisyon ko nga mosulod sa seminaryo niadtong ni sulti kog sugod sa akong pamilya mga May 1994, ako silang gimiting, nagtuo sila og magminyo nako. Nya niingon dayon ko nila nga na ako'y plano nga mosulod ko sa seminaryo. Nya murag nasyak ang tanan, nya kay ako masay breadwinner sa among pamilya, ni uyon rapod sila. Pero ang akong amahan nga atong panahon na 5 na katuig nga half body paralyzed, mauray ni sulti si Papa Sibero. Anhing Papa Sibero ningon siya, unsa naman lay among kinsa naman lay mo pakaon namo nga ika may nangita na mo pagkaon matag adlaw. Yan ningon ko ang Ginoo nay mag-igo ana pa. So ang ako sang maguwang laki paralyzed pod atong panahon na. Amo to, pagkasunod tuig ato sud ko sa seminaryo, wa mamatay sa gutom ang akong papa, namatay sa atake. Nga ako sang maguwang hantod karon buhi pa. Nga ako sang mama wa mamatay sa gutom, namatay sa diabetes kay nasobra ag kaon. Kining pagkaon di gid ni maoy angay natong kabalakan. Wa gid untay mabalaka og pagkaon, isulob og balay kapuy-an nato. Kaning gitawag natog mga basic needs sa kinabuhi: food, clothing, shelter. Gisulti ginas Ginoo ay mo kabalaka ani. Nya kita ra ba sige tag kabalaka ani. Ilingay mong tupad na wa ka mabalaka aning tulog. Daghan kay nabalaka nato pagkaon, isulob og Pinoyanan. Daghan kay diri padana to suwat, tabangi ko sa akong gipuy-an, Father, ana. Ayaw lagi kabalaka ana. Ang among balay pag biya nako padong sa seminaryo, wa toy doorknob, higtan lagpisi iniglakaw namo. Wa mi refrigerator, way TV, way salasit, wa gani mi kanang unsay tawag anang stove na kanang ana-anaon pare ani dinhi. Ang among bintana sad duhara maoy dunay jealousy o tulo ba to katong atubang sa karsada. Ang ubang bintana sako na lang mo'y gibitay. Sa akong 7 katuig, hapit mo 8 katuig nga pagtrabaho sa land bank, nga niinding ko marag officer na kunuhay ko, maurag ito'y akong nahatag sa among pamilya. Ana, unsa man to, failure o success? Taka lang mo kamoy puyo atong kinabuhi pati lisura sahay pa wa na ko'y ikapliti ana. Pero wa ko mohunong pag-alagad sa simbahan, may doble na hinoon. Imbis member ako sa Legion of Mary, nahimo na noon kong officer sa Legion of Mary sa Curia sa Guadalupe. Imbis nga amo rang choir akong gihandulan, ako na nooy naghandle sa tanang choir sa Guadalupe. Ako na ilang gitawag og coordinator. Imbis nga wa ko'y apil-apil atong basic Bible seminar, mo atin ra ko ba kay mo magpa-seminar, usa na hinuong kustig seminar. Ana, ako na mo igisaligan anang si Simple, naripas pastoral council,
Ni-increase ang akong kaniniang pagpangalagad sa simbahan, taliwala sa tumang kakabos o tumang kalisdanan. Duha ka masakiton, akong papa o akong maguwang, pulos paralyzed. Ang ako sang maguwang babay, paralyzed pog pamilya. Ako say gasigig tabang, nahangtod gani karon, paralyzed pa man gyud. Sige tabang. Nya nakatabang-tabang sa kusuban namong mga kauban nga nag-eskwela pa, kauban namo grupo aron makalampos sa ilang pag-eskwela. Ginagmayng tabang. Nya nagyapon ko'y uyab ato, na-maintain na ginanako tanan. Sa may nganong naingon ato man, tungod kay matod pas Ginoo diri, pangitaa og una ang gingharian sa Dios ug ang tanan idugang kanimo. Ang tanan. Kanus aman ta maka-feel nga naa na nato ang tanan. Anus aman? Kung mawa na ng kabalaka, lingiyay mong tupad, ingnawa na kay gikabalakan ron. Naa pagani ng kabalaka, pasabot, wa pa nimo maangkon ang tanan. Yan ingon si Kristo, seek first the kingdom of God and everything will be given to you. Pasabot, pangitaa ang gingharian sa Dios ug ang tanang kabalaka mawara na. Ingon ni siya, tanawa ng mga langgam, nabalaka ba na sila kung sa ilang kanon? Nabalaka wa? Wow, sige rin naglupad-lupad. Naaragin na sila makaon, wag na sila magtanom, wa na sila magbugwal, wa na sila mo trabaho opisina. Kanang mga sagbot, kanang mga bulak, mga tanom, nabalaka din nag-unsay ilang imnon, unsay ilang kanon. Wag, sige rin nagtubo diya, mamatay ra ganin na ikataw-tauran. Kita pa ba nga matod pa ni Kristo, labaw kay tagbili sa mga langgam, labaw kay tagbili sa mga bulak o sa mga balili. Mao na, kung mawagtang ng atong kabalaka, pasabot, naa na nato ang tanan. O kinsa may makapawagtang sa kabalaka, kinsa man ang Ginoo. Mao na ingos Kristo, dili mo pwede mo alagad sa duha ka masters. You cannot serve two masters. Di mo makaserve sa Ginoo o sa salapi. Dinhi man ko sa kalibutan, dunay duha nga nag-contest sa pag-convince nato pagwagtang aning atong kabalaka. Kinsa man, ang Ginoo o ang kwarta. Muingon dayon ta sa atong hunahuna, sus og madato lang ko. Din adyod ko maproblema sa akong pagkaon. Din adyod ko maproblema sa akong kinabuhi. Maka-abroad laning akong anak. Sulbad kini among problema. Di ba? Mao na ato. Makalampos lang kong eskwela. Makalampos lang ning eskwela akong mga anak. Wag tang kining ako mga kabalaka parte aning among pagpuyo. Tinuod na dili. Istoryahe. Di na tinuod oy. Tanawa ang mga nilampos og eskwela, purti na noong daghanag kabalaka. Tanawa ng mga naka-abroad na dubli-dubli na noong ilang mga worries in life. Oh, tanawa ng mga ni graduate og ni pasar sa board exam na nga stress na hinuon sila karon kasagaran. Wadi ay pangutan ang mga maestra. Oh, so na stress oy. Kanang mga nilampos sa ilang mga career, either professional careers or sa ilang political careers or sa ilang business careers. Pangutan na. Di ba majority of them pulos gyud na nagka-problema karon, pulos mga mabalakon, galisod na ganig katog ang uban. Ngano man diha man misalig sa kwarta. Kanang kwarta mga igsoon, di na makahatag nato sa tanan, makapahimo hinuon na natong unsa man mabalakon. Kamudang galingkod na amoy kabalaka karon wa
Dako gamay. Okay, imagine na lang, tagaan ta mo gamayng imagination. Ikaw ron dihang galingkod, nagluklok ka sa imong bulsa or nasa imong bag na ay 1 million cash. Unsa imong bation? 1 million cash na aron na sa imong bag. Oh, mag-anam ka kabalaka, di na ka musalig anang imong tupad kay basig ipanid-an ra ka. Ana, inikalawat nimo, kinugos gyud nimo imong bag, hasta pari di ka mo kumpiyansa sa pari kay basig napasiplatan ang imong 1 million. Pero wa kay kwarta, wa ginaisod kwarta imong bag, ikalawat nimo biyaan ra gyud na nimo diha. Wa jud kay kabalaka. Di ba? Na. Kana simple ra kay na nga example. Na diri sa unang pagbasa, giwagtang sa mga Israelita, labi na ni Joas, di ba sa gahapon giluwas man ni Joas, nahimo siyang hari, bagong hari sa Israel, pero didto na sad sila ni simba sa mga pagano. Ang pagano kanunay nangitag kwarta, matud pa ni Hesus, ang gipangita sa mga pagano kwarta gyud, dungog, pagkaon, isulob, balay. Ang mga pagano sige pangitaan ni sunod man dito si Joas, ilang gipamatay ang mga propeta. Gisulong sila sa Assyria nga jutay ra kaig sundao, bisag 40 nilang daghana, napildi sila sa gubat, napatay pagyud ang hari nga si Joas. Ngano man tungod kay wa na diha nila ang Ginoo. Simple ra kayo. Mo ni karon ako bitaw moingon ko kining ato rong gi-approve sa Congress nga divorce bill, kadtong atong RH bill, kaning gi-approve sa kalibutan, most country sa kalibutan nga euthanasia, balaod nga legal na ang abortion, balaod nga legal na ang same-sex union. Kining mga balaura pulos gini ni kontra sa balaod sa Ginoo. Pulos gyud ni naghatag nato kunuhay og assurance aron malipay ta, pero tanawag unsay nahitabos kalibutan karon, samtang nag-anam na gyud kadaghan ang balaod nga ni kontras Ginoo nga atong giaprobahan, nag-anam sad og masakiton ang kalibutan. Sige nang gubat, taas kaayo og increase ang rate sa suicide, labi na gyud mga batan-on, kaning depression, kaning stress. Hapit tanang tao, perti na gyud ka mabalakon, stress na kaayo. Kinsa na malay nagpabilin nga relax, ang nagsunod sa Ginoo. Maura gyud na. Sige lingay mong tupad ina, musunod na tas Ginoo. Ingnawa. Kay magsunod ka sa Ginoo, inig-ingon nimo wa nay pagkaon. Unsa may itubag sa Ginoo, wa na kay pagkaon. Fasting and abstinence. Di ba? Ayay, okasyon man din sa pag-fasting. Dugay na raba kung wa ka-fasting. Salamat Ginoo, maka-fasting na koron. Di lipay ka, wa kay pagkaon. Nataktak ka sa trabaho, wa na kay trabaho, wa na kay sweldo. Mahimo na kang pobre kayo. Igpangutanan ni mo sa Ginoo, sa tubag sa Ginoo, bulahan kamong mga kabos, inyo ang gingharian sa langit. Agoy, mauna di ini gingharian sa langit. Karon kay gilibak man kas imong igsuon, gisaway man kag maayo, gilibak magmaayos imong mga silingan. Unsa may porti namang sakita, sige namang kag hilak, igpangutanan nimo sa Ginoo, unsa may tubag sa Ginoo, bulahan kamong nagsubo kay kamo akong lipayon. Nindota no? Sige magsuyop imong bana, sige pakasa, sige pangabit, imo pang anak, mga tapulan kestanan, perti pag yung daghanag krimen gibuhat, musuyop pag yun, mupusir pag yun, perti na yung hitak ang mga sala sa imong palibot. Unsa may tubag sa Ginoo, inig pangutana nimo. Zaman. Ningon ang Ginoo, usba na sila, wag tangan ang ilang mga sala, pugsa na sila nga mag-usab sa kaugalingon, mas stress gyud ka diha. Ang tubag sa Ginoo, pasaylua og kapitoan kapito.
O niya kay sa ilang pagka-adik o sa ilang pagkabisyoso, mura na mag-ila kang patyon. Gihulga namang imong kinabuhi unsa may tubag sa Ginoo nga makaparelax kaayo. Unsa man? Huwag mo kay baw. Palit mo og salat. Ang tubag sa Ginoo, moingon ra gyud ang Ginoo nga walay laing labing dakong gugma nga imong ikapakita gawa sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. Lay down your life for your beloved. Wa na, relax na ka. Inigingos imong bana, pusilon ti ka. Moingon din ka, my greatest love. Pang! Boto na yun. Gasmile ka eh. Samtang nabuak imong nag-smile ka. Magsige kang ingon, till death do us part. Di ba? Nya, unsa mo na? Relax. Ang balaod sa Ginoo makaparelax. Ako bitaw sige kong ingon, Lord, mahurot ka ning mga slots karon. Ningon ning Ginoo, relax. Kay kanang nipalit og slot, mausa na sila'y mahimong relax. Ang wa nipalit, din ana sila relax. Ikaw, relax lang. Nya sultihi sila nga kung gusto silang ma-relax, palit mong slot. Ana. Bitaw. Nya tistingin niyo palit og slot kamong wa pa kapalit. Di ba ma-relax dayon mo? So ako mong i-update ha sa atong slot. Sa may ato rong sitwasyon. Gamay daghan pa kay tag makaparelax nato. Ang atong SBF DAG para sa kumbinto na natay halin 26,430. Nya naapay 33,570 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya nga to sang special slot para ni Mama Mary, MMHD para sa Kapilinya di Fatima na natay halin 2,678. Naapay 3,322 ka slots nga tag 1,000 per slot. Makaparelax gapon eh. So gusto mong ma-relax, ug naa mo'y 1,500, palit mo aning duha ka slots. Usa ka slot, Mother Mary's Healing and Deliverance. Usa ka slot sa San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Nya gusto ra mog usara kay mao ra imong ma-afford. Palit lang mog usa aning SBF DAG ba 500 or ari mo sa MMHD. Daghan kay nag-text nako karon, Father, kanang mupalit kid unta ko sa imong slot karon inig anniversary nimo karong adlaw ba. Pero month in pa man among sweldo pa der. Di pa man ko kapalit. Nako i-extend na nako hangtod June 30. Palit mong slot hangtod June 30. Nya ang ato sang DSAP open pasad. Og naamoy dako-dako dihang pundo na gusto mong mo share sa simbahan, 500,000 pesos ihatag na din ay ibiya o sa ibilin sa na din butangan pag natog 25% interest per annum. So pakpakan nato ang tanang namalit. Salamat kayo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa titong tubag, sa kanunay ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Higugmaon gid nato ang Ginoo mga igsoon dili ang kwarta. Dinis atong parokya sa akong 20 katuig nga pagkapari dinhi muliman ako katuig. Naningkamot yug ko nga higugmaon ako ang Ginoo dili ang kwarta. Ug unsa may nahitabo, makita kayo ninyo ang nahitabo. Kung mahigugma dayta sa Ginoo dili sa kwarta, ang kwarta mahimong mapuslanon. Mahimong mapuslanon, makapanghatag tag pagkaon, makahimo tag Pinoyanan, makahatag tag mga tambal, makapaeskwela ta sa atong mga isig katao nga lisod kaayo, ginamit ang kwarta. Makapalambo sa tas ato mga church facilities, ato mga dinhing lingkuranan, nya ato paning giplanuhan nga ipairko na sa ning atong gamayng simbahan, nakatukod tag kumbinto, nakapabalit tag yuta, nakatabang patas daghang mga parokya
daghang institutions, religious institutions sa lain-laing mga lugar sa Pilipinas. Sa kagamay sa ato dinhing parokya, nakahimo ta na. Ngano man, kay ang kwarta gigamit nato para sa planos Ginoo ug buhat sa Ginoo. Nakahimo sa tag network of friends, kamong tanan nga naa sa tibuok kalibutan nga nagsigig tabang nato dinhi, kamong mga online parishioners, ato ding pakpakan ang ato mga online parishioners. Praise the Lord. Nining akong last karon nga 4 years in my priesthood, dinhi ko naka-feel nga I am a priest for everyone in the whole humanity. Tungod ninyo mga online parishioners, wa ta magkita, wa ta magkahikapay, pero nagkaistoryahanay rata dinhi aning social media sa akong misa, sa mga humili, pero ang inyong mga bahandi inyong gipaambit dinhi. Ko siguro gyud ko tanan ninyo nga tinuod nga nipaambit, wa na sad kayo mo'y kabalaka. Ngay nipaambit nako nga usa ka asawa, portigyon niyang guula kayang iyang bana lagi bisyoso ug karon niingon na nga biyaan sila. Sige siyag palit og slot. Nangutana siya nako, Father, ako baning pugnan akong bana nga mulakaw, nako ayaw pugni, pabaw ni og gugma. Iniglakaw ba, pabaw ni og gugma. Ug unsa may imong ipabaw na gugma, ingna siya, I'm just here waiting for you. Ug imo kong biyaan kay mukuyog jud kanang laing babae, I'm just here waiting for you, loving you always. Mulakaw din ang imong bana, unsa to na? Waiting for you, o kanang kantay na. Nya ikaduha, ingon ko, isa di naman siya makig-communicate nako, Father. Di naman siya mo support nako, communicate to him through Jesus and Holy Spirit. Kay ang Ginoo ug ang Espiritu Santo muuban gid na niya. Nya kun imong sigihag sangpit, mangita ra gid nag-right opportunity to change the heart of your husband. Tingali dili dayon karon, basig mga 50 years from now. Ana. Di ba? Importante, ayaw kabalaka. Pabaw ni gugma. Kanang imong anak, sige supak-supak nimo. Ay na lang pagsigig yaw-yaw. Tagain na lang naggugma. Alagari na. Unang pasalamat sa akong 20 katuig pagkapari tungod sa ninyo ug labi na ning akong organisasyon nga dinhi nga atong among nahimo nga grupo namo kining COVID-G, kitang mga COVID-G na mugna nato ang basic natong principle nga epektibo kayo, ang tatak AAA, ampo, alagad, antos. Complete kay siya. Nasa ko'y bagong tudluan ani karon nga gubot kay ilang pamilya, hapit na mo 20 katuig sila porti gubuta. Sugod na silang practice ampo, alagad, antos. Wa nay suguay, sige na lagi nantosay. Karon sige nag-text nako, lipay kay may pader magpada pag mga video, lipay kay may pader pagka-epektibo gyud sa imong AAA. Sige na merong rosaryo, simba, unya inantusay, wa nay sinuguay, wa nay reklamuhay, pagka malipayo nila. Nako, seek first the kingdom of God. Nya asa mang kingdom of God, ampo, alagad, antos. Para sa imong isig katao. Og anha diha, everything will be given to you. Unsay timailhan nga naa nato ang everything, wa na gid nang kabalaka. Ug naaman gamay na lang gyud kaayo. Dali ra kayong mawa. Mura na lang siya gabon or aso na usa lang kahuyop sa hangin, mawagtang na. Dili magsigi og ngol-ngol ang imong dughan, magsigi og bugat ang imong dughan. Mawa ra dayo na. Basta di na ka mahigugma sa kwarta, mahigugma na gid ta sa Ginoo. Manindog ta. Mga igsoon, ang ebanghelyo
nagtawag kanato sa pagbag-o sa atong kaugalingon uban sa mahal nga Birhen Maria, muingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay pagkakapoy muhalad sa ilang kaugalingon alang sa pagpalambo sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga makaamgo kita sa panginahanglan sa pagpakitag, pagtagad o pag-atiman alang sa mga kabus o sa mga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga magpuyo kita diha sa hingpit nga pagtanyag ngadto sa kabubuton sa Dios, inay mabalisa sa mga butang nga dili angay kabalakan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa gugma sa Dios, pinaagi sa manggiluyong nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga matuohong mihalin na makaambit sa kadaugan ni Kristo batok sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ato sang iampo sa espesyal nga pag-ampo, kami nga nag-celebrate karon sa among 20th anniversary. Together nako sila si Father Mar Balili, Father Jojo de Aquino, Father Chris Amores, Father Dave Villasiran, Father Roger Piloton, si Father Morphy Sarsunas, Father Edgar Sundo, Father Junjun Almasol, si Father Lito Peralta, o si sa pamay akong nalimtan, Father Roy Bukag. Nga unta, hatagan kami sa Ginoo sa mga grasya nga makapadayon kami pagpangalagad uban sa lig-on nga gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Langit nung Amahan, nagsalig kami kanimo, dungga ang among pangamuyo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggiatan, nadawat na mo kining among ihalan, ang panumino nga amot sa yutan, ug ginaman sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalangon sa kalagalang kanaw. Daigod ang Diyos, daigod ang Diyos, daigod ang Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot,
alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Mana sa kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay, mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento.
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanino, bulan ka sa mga babaeng tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, tiampo mo kami, mga makasasala, karunong sa atak na sa kamatayon. Karunong sa atak na sa kamatayon. Amen. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit noon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagka-way kabalaka. Mawagtang ang atong mga worries. Unsa may buhaton, seek first the kingdom of God. Ayaw paghigugmas kwarta, higugma agyod ang Ginoo nga maoy tuburan sa tanan. Salamat sa nahigugmas Ginoo ug nagsigig paambit nato. Padayon tagpalit ha. Karong adlawa maoy akong anibersaryo, ika-20th anniversary. Naot unta mamalit mog slots kamong tanan nga wa kapalit nga nakabati nining atong misa. Nya ang atong slots is BF DAG tag 500 pesos para ni sa atong kumbinto. Naasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos. Nya ang ato sang MMHD tag 1,000 pesos para sa Kapilinya di Fatima. Naasa ni siya 20 slot challenge. Extended ni hangtod mahurot kay para ni sa akong ika-20th anniversary. Ang ato sang DSAP nga tag 500,000 pesos nga investment slot na 25% interest per annum. Open pasab ni siya hangtod kanus-an nato i-close. Atong pakpakan ang tanang namalit nato og slots. Salamat kayo. Salamat ko sa akong mga parish personnel nga mo ini-offer karon. Unya sila say nag-andam, nagtampo-tampo ni sila kay ilang giandam anta og painit. Mot na ba kay painit des gawas basin og tubig init ra sa ilang giandam, no? Atong pakpakan atong parish personnel. Salamat kayo.
Nya karong gabi ang akong main nga celebration alas 6 nga misa karong gabi anniversary mass thanksgiving sa akong pagkapari. Karon sang alas 10:30 mausad ang among misa konselebrada sa akong mga kauban adto mi sa Seminaryo Mayor de San Carlos to adito rector ang among kauban nga si Father Mar Balili. Sa among mga kinakusgan usas mga kinakusgan nga mga kauban sa among pag-ordination. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanin. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan